Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Ano mga pirmi lang puno ang hospital may gala? Mao nang pulisiya sa Department of Health may gala. Ang usa ka hospital kung maka-admit siya sa una sa wapay COVID og 600 karon 300 na lang. Kung 100 ang iyang capacity beds, karon 50 na lang. Unya, ang DOH naghimo na ng palisiya karon. Ang hospital composed of private, semi-private o ward. Unya, kadaghanan maginilugay man sa ward. Kung mabutangan na og pneumonia nga patient sa ward, ang ubang katre di na pwede mabutangan og ubang klase nga kaso. Di, gituli na ang hospital. Okay. Pag mosulod ang usa ka COVID positive, ibutang na siya sa private room. Unya ang private room sa hospital mga manang, gamay raman, makasulod, kay isa raman ang pasyente masulod sa isa ka kwarto. So, for example, ang isa ka hospital na alam sila ay napulo ka private, o napulo ra po'y masulod nga COVID. Unya kay daghan bang kaso nga lain, mas daghan bang TB, daghan man ang cancer kaysa COVID. O, gitulit na daan ang hospital mga manang nga dili maka-admit sa full capacity. Ha? O kalos tanan hospital nato karon puno, dili tungod kay puno sa pasyente, kuno puno na siya kay gitunga man ang iyang kapasidad. Alangan, positive og COVID imong katupad nga katri to para ang ikaw wa kay COVID ganahan ba day ka dili man. So mo nang palisiya sa DOH karon di natunga na kulang na ang beds. Ang ikaduha noy nga epekto anang gitunga ang kapasidad sa hospital, dili na sila kabayad sa mga nurses nga full, meaning tulo ka buok sa isa ka shift. Sa 3 shifts man na sa kuan, buntag na ay 7 to 11, 11 to 3, 11 to 11, 3 to 11, tapos 11 na po bantod pagkabuntag. 3 shifts. Di naman sila makaya no. Di naman sila kabayad sa sweldo no. Di man po sila gusto nga nagbayad sila kulang ilang income sa hospital. Wala ba? Reality na sa atong sitwasyon karon. Giset na siya sa gobyerno nga magkamay gyud ang income sa ospital. Alangan na mga sige na lang sila kuot silang bulsa, ang mga tag-iya, ha? Ngawa na gani ibuga, wa na ipalit og medisina, stocks, gamit sa operating room, sa laboratory. Waygid na, waygid. Zero na. Naupaw na So, gi-reduce nila ang kadaghanan sa ilang nurses. Imbis nga tulo ang mag-duty nga nurse, isa na lang ang nurse nga mag-duty o na siya nurse ka nang mutabang sa ila mga midwife, mga sa pa ba ng orderly, muna matabang nila, niya iskabok nurse. Kung saan may gihinin mo sa nurse o mga manong? Sa una ang nurse mo uban sa doktor mag-rounds. Moingon ang doktor nga kanisya, kambyuhan ang bandage. Dili na yung taon doon Kay tuan ang nurse, sige naghimo og notes. Ha? Magfollow up sa mga para sa pasyente. Di na siya kauban sa rounds sa doktor. Kung saan may nahitabo ha? Magsulo na lang ang doktor, mag-rounds na lang ang doktor na siya isa,
Unya, sa hitabo, kay isa kabuk ang nurse, dili ma-carry out ang order. Mabot paghapon. Nay ubang pasyente, pauli-uli mos buntag. Moabot na lang alas 5 sa hapon, di pa kauli. Ha? Wala no eh. Wala ang sitwasyon na to. Huwag ikatulo no eh. May schedule ka operasyon. Ha? For example, butang na to nga magtuli ko sa imo. O magritoke ba? Ha? Gischedule tagang alas 8 sa buntag. Alas 8 sa buntag. Nga inganang kuha, inganang gusto nimo nga gabit, nga. Dili man na siya automatic na mayon ko magtuli ko daw. Ha? Kunya, tagaan ay kag instrumento dili kada doktor, kada surgeon, lahi-lahi gyud ang ginagamit ka instrumento at sa kung tiguang na ka, gabas pag yun, di ba? Ana man na siya. Unya kay ang staff sa operating room, imbes 12 ka buo, tulo na lang. Kisa may mo assist nimo. Wala. Ikaw, solo na usay yun, mag-major ka ba nga ang imong assistant? Ang kuan lang, orderly. Na lang yun ninyo, my gala. Wala man sila ikasweldo. I-reduce nila ang staff. Usay, ang uban gani, imbis nga kada adlaw mag-duty, di na noon, 3 times a week na lang. No, di nga na sitwasyon na ito ron. Kanya, maingon mo nga, ang PhilHealth ay dok. Kaya balo mo, pila ka bulan bayaran ang hospital sa PhilHealth. Ha? Di nagko lagi. Kada pasyente nga positive sa COVID, mabutong 700,000 kada kaso. Pikat ninyo na 700,000 na gani, bayaran sa iskatuig na ba? Maniguro na lang daan ang hospital no eh, nga makasweldo. Alam nga mga nurses nag-duty, walay sweldo, sugot ba di ay? Di man. Ika na, yun. Mao na ang sitwasyon na ito ron nga full capacity ang hospital, wala mo ka-realize nga naghingalo na siya ba, galisod na siya kayong suporta sa gobyerno. Mao na ang sitwasyon na ito ron. Ang ubang mga countries, nakasugakot kay gi-open nila ilang wa sila mag unang pila ka patay, pila ka ma-positive, pila wala na oy. Ha? Padugay na. Alimtan naman po. Mamatay sa kalsada, patay po. Wala na kay mahimo. Mangyapon. Admit ka sa ospital, positive ka. Usik lang ka sa lugar dito sa ospital. Duwa man kay tambal po. Haya naman katambalan at ubangon kung kuha na ka. Naghingalo na ka. Nya, kung kulang ang kuhan, kulang ang imong ventilator, di na kapasagda nga, tanaw na lang ka. Inga na siya, inga na sitwasyon na ito, no eh. Tanan mga gihimo sa gobyerno, no eh. O di mo epek. Ang padayon nga pong COVID, tanaw no. Gani mga matay nga, ibakuna. Samara. Ha? Mo na, no eh. Okay, so, kung saan mo nato na ron, wala. Way ko na, kay kwarta, mangyapon yung ko na ng hospital, di. Hindi mo, imbis nga katong na ay mga emergency nga operasyon, di mahimo. Okay. Emergency na gunagod. Mabutuhay ng appendix. Saan na mo, tadon na mo sa sulod sa ospital niya, wakay mo, ulay mo asisay mo, niya way bed, ipahigda mo sa koridor. Hindi man pwede. Mao na siya, Denise, nga full capacity permi. Kapila na kuha ng akong pasyente, magbalin-balay ng ospital. Kay mangita lagi o naay kuan o naay capacity na napay bed. Wala na ako isa nga bulok na ang tiil. Balin-balin, upat siguro ko hospital siya bago na sulod sa isa ka hospital. May man ko kay makaanto-anto man ko tanang hospital may gala kay visiting surgeon. So kung ang imong surgeon hantod lang sa Pedro
Babay. Sagda na ka kumanto kag laing hospital. Mama na yung sitwasyon yun na yara. Mabitaw na siya nga. Mabitaw na usahay mga kuwan ko sa pasyente ba nga. Mangita ko pagi nga. Mangita mo yung barato. Kaya lisod ko kayong kwarta. Mama na yung sitwasyon. Ha? Di pa mo pasudlon sa SPMC ba? Pag ang sakit niya, appendicitis, o niya, puno na sila sa COVID, asa mo dawaton. Oh, di man mo pahawaon dito sa emergency room, pero kuan lang, kalabyan-labyan ang ka sa nurse. Kay overloaded na sa trabaho ba? Bisag asa kang matug hospital, overloaded kayo mga trabaho sa nurses. Kasi magsignal lang na sila gumugot. Sa unang kay naman ay protocol sa mga nurses nga rounds gani ang doktor. Smile po. Good morning, Doc. Karon wa na morning no. May gani pansinon ka, ha? Mutan ngayo kag kanang chart. Miss chart ni Juan de la Cruz. Di ka tanawon ba? Kay busy kayo. Di ka tanawon. Kung makita man galing niya sa tubang niya, ilabay na sa tubang nimo. May gani may nga yara Dok, ayo hunong gatag asa. Kadaghan sa trabaho. Usahay lagi makita nimo gyud nga ano ba? Mura naglami na kay kuan, i-resign. Okay. Luoy kayo. Say gani di naman niudto. Wa naman sila gana sa grabe ko sa workload. Laban mo sa operating room ay ga. Prasa ako, opera ko alas 8. Na prado nga surgeon. Pag human ako, maingon na siya, isa lang na ang pasyente, dali mana. Eh gusto niya, mag-opera na yun siya. Kaya alam kay kinahanglan naman yun, kay wala ba yung kao ng pasyente bago operahan? O, saan na ni mo be? Saan na ni mo be? Nga gadali man ng surgeon. Pag human na, di katong iyang mga assistant, o masiguro mo kabalo, no? Pila ka book nurses mo assist sa surgeon, kada mag-opera. Ang isa, mag-scrub. Kanang tunol ba? Maingon ang surgeon nga, scalpel. O, tagagag, scalpel. Isa na. Ang ikaduha, katong maglimpyo sa mga instrumento, mayon ang surgeon nga, dahil, kinangay ko gabas. Siya, ang katong ikaduhang nurse nga nag-scrub, maingon dito siya nga, musingit din to sa iyang ikatulong nurse nga, Miss, tagay kong gabas. Ano na siya? Kaya di man po, alam nga, siya ay makuha sa gabas dito sa, kabinet, di man pwede, kay sterile man siya. Di ba? Tulo ka book nurse na na-appear mo sa isa ka operating room suite. Nung naalang na. Yeah. Tanan na sila, sweldoan sa hospital. Ha? Saan nga rin mo pagsweldo be? Ha? Nga ang imong income, limited naman daan. Ito nga na ang capacity sa hospital. Wala pag yun sila ay kapital nga kay di man mamayad ang mga COVID. Ito ang sa PSIC, sa PhilHealth, may pabayron. Una na ninyo. Wala. Pati purol. Iprinda na lang kay alam nga nung mingon sila sa DOH sa hospital nga, manirado na lang mi sir. Di pwede. Bisag galisod na yung kakayo ba? Galisod na yung kakayo. Wala. Antoy yung kakayo. Wala. Ngita yung kagpaagay nga mo. Reduce imong kwa. Mo reduce ang imong swelduhanan. Ang uban hospital mga manong, basig wala mo kay balo. Walay 13-month pay, walay vacation, walay emergency. Pag ingon ka na nga, kwanta, fully booked ta, puno ta. In town, katong nurse. Buntis, dili ka. Manganak na lang siya station na yung Tinga na sitwasyon karon sa ospital, noy. Unya, daghang kay amo ang ospital, noy. Ang pasyente, ang DOH, ang gobyerno, magdima na silang tulo ba? Mabuang yun. Isa ka pasyente nga gusto magpa-admit, puno man. Sir, puno man sir. Ato lang naglaing hospital. Sus,
Pangasab tong staff dito sa emergency room. Magbudlat na lang mata sa staff sa mga nurses. Sa nila, ilang abugod. Hindi man pwede. Kaya, sigit-singit naman ito sa emergency room. Ano yung akong pasyente, gidunggab, kinalan, inyong ayuhon, tanan. Saan ni mo? Wala ganit kaigdaan sa pasyente dito sa emergency room. Kung saan ni mo pag-admit na nabi? Kung saan na sa wapay COVID, ha? Isa na pagtanaw na sa nurse, tawag sa doktor, sa resident doctor, pag umana, tawag sa konsultant, Dok, natay gidunggab diri sa uyab. Oh. Litso na sa operating room in 15 minutes, my God. On the way, kuhaan ng mga blood typing, CBC, kuhaan na siya, ACG, kung tiguang na, tanan, X-ray, muna, himo na siya, paingon pa lang na sa operating room. Ang anang, yun, automatic na, tibok kalibutan, ana na siya. Karon, saom na nimo. Tawag ka sa laboratory. Miss, tabi pakuhag CBC blood typing diri. Ha? Ay! Isa ra kabuk bidtek nag-duty no do. Unya, kay kinahanglan ni adto sa operating room, kisa may makuha ani. Tuwa pa sa 4th floor do. Ang medtech. Ano mang isa ra kabuk ng medtech ninyo? Parang may sweldo do. Oh. Reality na siya, Roy. Medtech pa lang, ha? Tapos, kinanglan ng x-ray. Pag abot ito, natulog ang x-ray technician. Ano man? 72 hours na siya ng duty ba? Sus! Why tulugay? Usay lagi, maingon lagi mga zombies na manitan ng mga technician. Orang nagalutaw ang x-ray sa imo ba? Grabe! Ha? Pag abot na mo sa operating room, mamukaw pagkas mga kung wala, dili busy ang operating room, kaya basi sa gabi inoy. Pwede yun ang bisihan ng operating room. Wala na sila lingon ninyo, mga tulog, madala sa operating room. Tulog, nag-duty go sa isa ka shift, isa ka buok, duha. Maximum siguro na, duha. Ciao na nila. Mag-assist ang duha dito sa gioperahan, ongoing. Siya may mga assist yung mga pasyente pagsulod. Orderly. So, ang doktor, gusto na opera. Kahiyo na gusto mag-opera, kay base niya, bagsak ang BP. Magtanga nila sa koridor ba, magulat nga, mahuman itong pikas. Nga na sitwasyon nato, no eh. Sa uma nato na, no. Ha? So, sa uma nato na eh. Walay solusyon, no eh. Walay solusyon. Maantoy kita kayo. 1921, paingon sa itong Spanish, itong pagkahuman sa Spanish flu for 4 years. Nga na po sila. Basta lagi, may mato sa una kay gamay pa man tao. Sus, ang population sa Davao City, 5 million. Nga pila ka bu hospital. Kanang, kuan ba? Kuan yun, full capacity nga ang kuan. Tertiary hospital. Meaning sa tertiary may gala nga pwede opera, tanan, nagay magagamit kompleto. Kamay rin taon. Ang tertiary nato rin taon. Pila lang ka upat siguro. O kanang uban. Secondary na siya. O sa primary pag yun. Unya, kulang ang gamit. Sus in town. Kapila na ako nag-opera, mga higala, ang suga na ako kanang kuan. Kulang na lang sa flashlight ba? Ha? Kulang na lang sa flashlight. Kaya pag i-schedule na ako, pag abot na ako dito, asa man na yung operating room light? Do, nabasted. Ayuhunon pa, patay. Alam nga, ibalhin mo pasyente nga nakasalang na sa operating room. Himuon na lang yun mo. Kanya, mag-opera ka, pati singit. Ha? Pati singit ni mo, nagkakuan. Basa. Gisingot na pati singit ni mo ba? Kaya ang aircon. Tapila ko nakasapaw na sinina sa namo. Ha?
wa pay labot ang scrub suit, napagay kaning isa pagyug ka suit, napagay PPE, napagay ka ng para sa operating room, mga sterile. Upat! Yan, aircon sin taon. Ha? Kusog pa sa imong kuan, paypay. Basta lagi, magdali ka manghuman, gusto ni mahuman dayon, walay assistant, mag-opera ko sa Hinoy. Ang isa ka kamot, nagbira, nag-abri sa samad. Ang isa mo'y nagputol. Naalam na. Kaya magulat pa man ko itong assistant nga mag-scrub. O kung di ba, mahuman ito sa pikas. Mabusit yung kagyot. So, minato mo may sitwasyon na to. So, yung nga ni Noy, kung gusto ka magpa-admit, ayaw na lang. Kung kaya pa nimo, ayaw na lang. Ayaw na pa-admit. Ang itag doktor nga, tanaw nimo, satisfied ka kayo, check up ka, kaya pa man ka nimo. Nya siya, basi-basi, maayo pa dahil ka niya. Di ba? Pag di nagtanaw nimo, tagilid, nagyog kaya ni, kinanong ko magpa-admit, Munta na kag-opinion sa imong doktor nga, kinahanglan mag-i-admit Dok. Ay, ka magpa-admit, dili ka magpataka, admit dayon, mga inganan. Ay, pataka kay sus. Dili sa yun magpa-admit yun. Unya, naipatakaran nga grabe yun. Gihangak na ka, galisod na ka ginhawa. Pag wala kay RT-PCR, swab test, di ka dawaton. Paitano, nagatake na kasing-kasing ba? I-swab test ka sa bago nila i-admit. Mamatay ka sa emergency room. Kaya raton man itong resultato. Ay gani ron, kay paspas na kayo. Nga pa gani, 1 hour lang na resulta. So, na yung taon, nangamatay na lang sa emergency room. Kaya di, maski nagagawas ng tinay ba, di gihapon na siya kandugoy, kay positive sa, na-running ng mga tao, mga doktor, mga nurses sa una sa COVID. So, magulat sa swab test. Tama yun. Tama yun nga mamatay ang pasyente bago matanaw sa doktor. Sugot ka na. Kung may mong sakit, labaw na yun o matamataho ng mga emergency staff. Labaw na yun, naglakaw lang ka, sa magkadawaton. Kung wakay swab test, mga na. Kadaghanan mo, di naman na sila mangita o bed nimo. Di na mangita. Pag tanaw nila nga, pwede pa nang dili i-admit mga na fully booked me, sir. Wala may kwarto, sir. Wala may bed, sir. O, para human. Kaya mo na, ang buhato nila kada pasyente, tawag sa ward. Kung naay sila, tanan ward, tawagan na nila. Tanan private, tawagan na nila. Imbes makatubang sila sa ubang pasyente, ikaw rin atubang mo. Mo na sitwasyon sa ospital, Dennis. So, kaminag mayo kay kusion di kag di mangutana na po kag unsaon. Ay, ang imong pangutana dahil nga sakit sa iro. Kadaghanang ang human race, ang human species, polygamous yun. Meaning, sex, yun na iyang kuhan yun kay go out and reproduce. Mo man ingon sa Bible. And multiply. Mo na ikuman niya kang Adam. Go out and multiply. Di, napoy laki dili ka kauros-uros ang kuan, ang kiyod. Di na kapugong. Amo na siya. Sakit sa ero. Way tambal na, Denise. Kung naamang galing ka, anak, ayaw na lang. Surrender na lang si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Ang pinaka-importante nga numero na inyong i-memorize, ang numero sa akong sekretary.
Daghan pagyapon sa inyo nga mo text sa akong personal number kung naa ba ko'y clinic ugma. May na lang kay wa pa ko gisapot ba kay wa pa kaya pa ang kakapoy. Ha? Pero kung sa puto nako asa man ko motubag. Ha? Dito mo text sa akong sekretary kay tubagon gyud mo 0995 221 8007 0995-221-8007. Ang clinic, tawag mo 284-6455. 284-6455. O ang numero diri sa radyo, kung gusto mo mag-text, maski pag Martes, niya babasa na ako sa Lunes na po, mag-text mag-una, kaya di man na muna siya makaya. Di naman makaya. Kung kinsa lang nauna dito magawa sa mong cellphone, boy mo matubag. 0995-414-2609. 0995-414-2609. Okay. Kung mo-text mo sa akong email, di po ka motubag. Okay, pastila, dagahan na kong trabaho, mga higala. 0963-753-1269. Mrs. Rita Albarico, 60-year-old, maragusan, stroke, sunod sa unong katuig. Akong tuong bahin, wala lakaw man, pero kulang kusog. Magsungkod, kung sa'y maayong vitamin. Adton ta ko sa bawal man kay lockdown. Ang stroke ng sa kung sang vitamin imong gamiton pero wala nagpasabot nga maayo kang imong stroke. Depende gyud na sa imong sitwasyon, sa imong utok. Kadaghanan di gyud siya maayo, o nabitaw nang maayo gyud ang prevention sa imong high blood. Nga dili gyud ka ma-high blood, maintain gyud ang tambal, nya na exercise. Mao ra gyud tao na mga manang. Kung may stroke na ka, dili sure. Dili sure siyang kuhan, maayo ka. 0939-926-2356. Babae, 60-year-old, Digos. Pwede ka ba maka-recommend o gastroenterologist? Nag-barium enema na ko, walay abnormalities. Nakita pero nag-chronic constipation pa man ko. Colonoscopy, may advice diri sa Digos. Sige lang. Ang gastroenterologist nga akong nag-care sa akong mga pasyente, si Dr. Pilapil. Ha? Si Dr. Pilapil. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, cellphone. Wala. Nasa yun mo test. 0909-173-5247. Dok, maopera ka o ngayon dili na sa OBGYN na siya, dili na ako. 0938-193-0165, 52-year-old, babak. FBA 7.1 pero any glycosylated hemoglobin 5.6 unsa man diabetic ba ko dili. Na ay maintenance nga metformin, yes, diabetic ka. Ayaw kambyuhin na imong tambal hangtod di ka mo konsulta sa imong doktor. 0917-247-1415. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello. Si Ato Hello. Doy. Oh, si Ato Doy. Good. Dok, may opinion nimo, Dok. Saman. Kaning nakuha sa kung ECG, ang PR niya 0.16, Nya, ang QR is 0.08. unsay reading ana sa cardiologist Doy. Ayaw nag-concern na mga numero diha kay di jud ka kasabot. Adto ka sa impression. Unsa may butang diha? Kaning diri sa iyang rating, di man masabtan, Dok. Kasabot. Kasabot Di gani ka kasabot nga kuana adto lagi basaha ang impression unsay giingon sa cardiologist diha. Unsay resulta? Ayaw nag-adha diha kay di gani kasabot ng ordinaryong doktor ana, ikaw pa. o line of rating.
O sa may nakabutang sa impression. Linus rating within normal limit. Oh, normal. Ayaw na-question na anak kay biskwila pagka-doktor of 4 years, 10 years, bago ka mag-subspecialty sa ACG, 2 years. Oh, saan ni mo pagkaibaluan? Lagi kay wala mo ganaw ko na pasabot sa doktor sa kuha no, bihatag mo ni doktor sa kuha ba. Oh, gusto ni mo makasabot kayo, adto ka sa imong doktor, balik. Kay-istorya ka. Okay? Okay? Ay mapuin-puin ka by number dog di masabtan. Alam man, di ka na ikasabot ang ubang doktor, ikaw pa eh. Sige, okay. 0917-247-1415, 70-year-old female, Davao del Sur. Unsay normal BP sa edad 36 years old, lalaki kay BP 130/80, pulso 100. Normal ba ni Doc? Kung okay lang mag-maintain syndrome, advanced for adults. Kanang iyang BP nang normal na siya. Ang kanang iyang pulso, kung athlete siya o dili siya athlete, depende. So, aspas na kayo for a 36 years old. Supposed to be 70 to 80 lang ang pulse rate niya. Muntay na ako istoryahan doon, ang pulse rate may gala, pero kay may pangutana si Dennis, giuna lang ako siya. 09, muna yung pinaka number 1 nga fans may gala si Dennis. Unang tubagon yun ako yun kay pangutana man na, Dok, ano mo man yung pangutana? O mga tubag akong pangutana. 0909-934-2582. Dok, nigamit ko mobile app ni mo, Dok. Asa na kung makita ang feedback, wala man good na ngayo o contact details after sa payment details. Pag gigamit yun ni mong tarong, nibayad yung kagyot, na ako'y portal dito nga akong mangutana ko sa akong answer. Kung itama ni mo, kung wala ka ni bayad, dili yung kagyot pasudlon dito sa imong pangutana. Kay mugawas yun na siya gyud. Mugawas yun na siya niya. Makita yun ako ang imong question. Kung wala ka ni bayad, dili yun mugawas ito. Kay tigtanaw gyud ko halos every 30 minutes magtanaw gyud ko sa mobile app. Okay, tibok kalibutan ko magsigig text diha. Di magtanaw gyud ko kung nainang mutana kay immediate dayon akong tubag diha sa mobile app. So, kamo mo gamit, magbayad saktuhon gyud niyo gamit. Kung dili niyo credit card, dili dawaton. GCash dili dawaton. Kana mga ang madawat lang niya credit card o debit card. Diya stricto kayo kay kuha na siya. Kanang na-firewall, meaning dili siya ma-hack. Walay makahack ana kay Google Play ang nagbantay sa akong mobile app. So, kung if ever mangayo sila sa inyong numero sa inyong credit card, dili na siya ma-hack yun. Kay ngano, Google Play god ang nagabantay ana. Muna kalisod. Kung dili mao ang inyong pagbayad, dili ma-charge sa inyong credit card, di na ako makita ang inyong question. 0948-849-7919, 65 biya babae, sakit batang, nagabanhod, batiis, o lapa-lapa, naipit yung ugat na nang, kinalang dyan ka magkonsulta. 0966-563-3075, babae, 71, kuto-kuto, hapdos, girisataan, omeprazole, o gabiskon, yadto nito, karon dili na. Unsay mayong itambal nga di na balik, magpa-ultrasound sa kana. Kung dili ultrasound, magpa-upper GI series ka. Kung di pag yun, CT scan. Kaya aron pang itaon ang rason. Nga sakit imong kuto-kuto. Pati kasing-kasing, tanaw na siya. Kung adto mo sa akong mobile app, isa ka pindot, sakit sa kuto-kuto. Daghang kayong answer. Makasing-kasing, mabaga, matay, mga gallbladder, mga pancreas, na ito tanan. Bayad lagi mo. Diba na, pilalay bayad. Pilalay bayad na, 50 pesos, 100 yata. Hindi ko kadumdum. 0935-781-1890, Marilyn Agsaw. 33, na ay goiter, tulo na kabuok, na ay heart of high blood. Ngayon, tambal ni mo, imnon. Madto kasi mong doktor day. Dili ni siya makaya o kanang yanuyanuhon nimo. Kaya ngano, kung daghan
nagadaghan ang imong goiter, pasabot na dili na goiter na. Basig tumor na siya. Cancerous pa gyud. So, inana na siya og daghan imo ko sa imong doktor na. Dili lang kay tambal diretso 0948-518-0604, female 69. Nagasakit kuto-kuto, abaga, gusok sa likod, nagbalik-balik, mukalma, imnon, silibix, silicoxib, sakit kuto-kuto, mabani symptom sa ulcer, napaminaw kami na unsay ang tambal sa unsay tambal, thanks. Ingani na. Sa kadaghan sa sakit nimo, di na ko mutuo nga kuto-kuto na, basig bukog lang na siya. So, basig arthritis na po na siya, o rheuma. Pagkonsulta. Pagkonsulta ang doktor, pangitaon kung asa gyud nagikan na imong sakit, o mag-istorya mong tarong 0965-294-9812. Maayong adlaw sa klinik ni Dr. Kagapi. Nag-opera ba og katarak sa mata o pila ang mabayaran? Salamat. Dili ko nang ka-opera og mata. Ang gina-operahan ako ang goiter, tutoy, may tumor sa baga, tumor o kung iba na initabo sa tiyan. Diha ko ang akong specialty. Diha ra gyud. Anang uban, ang imong kinahanglan ophthalmologist, dili ako. 0965-538-3786, babae, 43-year-old. Katit lang sakit akong kasing-kasing. Sigurado ka, ng kasing-kasing na. Sakit jud kayo, unsa man ni sintomas, please explain. Kung gusto gyud kag mga simptomas sa kasing-kasing dai, adtos kong YouTube. Doktor sa Kahinan YouTube o Dr. Edward R. Kagapi YouTube. Ato ka sa YouTube. Dito naagi isa ka oras na ng explanation sa simptomas sa kasing-kasing. Atake sa kasing-kasing. Dito, klaro yun. Klaro yun. Kaya Bisaya man. So, adtuwa dito na. Adtuwa dito sa YouTube. Aminawa. Balik-balik ka. O pa-subscribe. Kinalan mo, subscribe yun mo sa akong YouTube. May gala para kada episode na ako dito sa radyo, i-inform mo na bagong episode, bagong akong view o akong saan itawag video. Pag-subscribe yun mo yun. Kamutanan pag-subscribe kay uban sa inyo, di man pod ka sabay sa ako kay ang uban busy o sa ba. Nya di mo masabtan ka ng istorya ko. Labaw na kung daghan kay kong istorya. Di ninyo masabtan ba? So mas maayo dito sa YouTube kay imo siyang balik-balikon, memorize na ninyong tambal akong ihatag. 0912-532-5466, 17 female, una na nakatulog sa kadlawon. Inom ayon og sentrum, ngano dugay katulog kung kamata pod ayon padada. Tingali na siya day. Dili lang kay ayon og sentrum ang kinanglan nimo na ay kay lain problema. Ano makamata kay nga nga bata pa man kay ka. Basig na kay problema nga kuan, problema ka sa uyab, problema ka sa kun daghang kay na siya, dili na siya analyze pag yun sa doktor. Ngano ingana ka nga bata pa ka kay may tiguang kay normal lang siya nga matagalauna alas 2 nilisod kay mo balik. Istorya po ko na kay galangan nung ingana ang tigulang. 0925-880-0833, 43-year-old male, right lower quadrant, medyo pain lang if di maka-CR for 2 days. Unsa pa? Napundo imong tae dito na. Napundo imong tae. Mao na siya nga masakit. Normal kay na siya. Pila lang yung makabawas yung kadaan lang. Unsang condition nga ang appendix na sa likod sa large intestine na no need operation kung nakay appendicitis o operahan yung gagawin. Ang tawag na retrocecal appendix. Common kay na siya. Sa napulo kabuk kung operahan na ay tulo upat kabuk na ngay nga nato sa likod. So pag abri nimo sa mga appendix ani? Napagani ko nakita ng appendix tuwali ito sa atay niya. Depende na kung kinuutay. Asa naman tumoy ani?
Uban to sa likod, maabot pag yung kidney. Muna nga, sige, diagnose nga UTI, appendicitis, diay. 0939-7926-2356, asa man clinic ni Doc Pilapil. Naa sa asa karon, nag-clinic yun siya sa Davao Doctors, kay maglisod siya parking sa among lugar. Pero na iyang sekretary, maglista sa imo para patuong ka sa Davao Doctors. Okay? So, mura na siya tagulilong, sa kadaghan niya nga tuong clinic. O sa'yo lagi, kasi ako, nung lisod ko, kaya na ako'y patanaw sa iya. Magkuhan, naglibot-libot ang pasyente. Asa man ni Dr. Pilapil? Kay, kuhan lagi, nang gusto mong gunyang daghan iyang clinic. So, no, lipong po. So, ingani may kala. Daghang takay ko istorya sa inyo about sa pulso. Kay, wala mong kay balo, nga ang pulso, ang pinaka-importanting parte sa inyong lawas na makaibalo mo. Kung sa'y sakit ninyo, kanang hangak mo, pulso. Nga ano man magsakit inyong dughan, pulso. So, sa karon pa lang, nga ako nag-discuss about sa pulso, tunaan ninyo ang pulso. Guniti. Guniti ninyo ang pulso, duol-duol sa butanganan o grilo. Guniti ninyo, pakuha mong blood pressure, kung normal gani, paminawa ninyo ang pulso. Kaya na, makaibalo na mo nga maski mo blood pressure apparatus, makaibalo na mo nga, uy, high blood man siguro ko. Ana. Okay? Kung malipong mo, gunit mo sa pulso, may bawaan dahil ninyo nga ba nga, uy, hinay man kong pulso, nga naman eh. Kung ba paspas imong pulso, yanga ka. Ako kaya siyang indication may gala nga nagyahimong Diyos. Di pa man mapakonsulta, ginatudlo na ko sa inyo na sukad atong 2004. Ginatudlo na ko sa ako mga tigpaminaw sa doktor sa kahanginan. Kung saan nila pag-diagnose sa ilang sarili. Kana, pulso pa lang. Pulso pa lang. Sa pulso lang ninyo mahibawaan. Mabitaw na mga manghihilot, pag-unit dahil sa pulso, kuwan ka, ikabuhi ka. May pa sila kay kusog kay mga atik. Tunuin na ninyo may gala ang paggunit sa pulso. Makadungdong mo mga tumog doktor, pulso na dahil ngunitan. Kay makabalo na dahil sila nga, makabalo na dahil may gala nga, stress ka kayo ba? Pag stress ka kayo, di, mo sintro na dahil may pangutanan na mo kung kasi problema na mo doon. Kasi trabaho ni mo. Lisod ka ginawa. O nakailaing sakit. O, sa pulso pa lang. Huwag ka ng pulso, mga manang, tunin na ninyo, gunitin na ninyo. Ayuhan niyo, finalize kung kuha mo blood pressure, mubo kayo. Uy, mu-order ni akong pulso kung mubo akong blood pressure. Uy, mu-order ni akong blood pressure kung amo ni akong pulso kung taas kay akong blood pressure. Di ba? O kalbaan mo, makibalo na dahil mo ang kaning pulso na ko, ingani dahil ni kapaspas, o kabayo. Kaya siya sa pulso man kung may kala, magunit ninyo, makabalo na dahil mo, murag kuyaw na nila. Kaya kadaghan na ba kayo sa naisakit o impending atakis kasing-kasing, pulso lang. Makibalo na sila. Kani, pagunit sa doktor, kani ma-atake ng kasing-kasing ba? Mabitaw ng pag-abot niyo sa emergency room, kuha ang blood pressure, kuha ang pulso. Niya muna i-report niya sa resident, sa atong doktor. Tanaw niya nga ang pulso, kurang kabayo, mabot og 120, 130. Niya ang edad niya sa 60, agoy, atake ni kasing-kasing ba? So magdali-dali na dahil na sila og kanang ECG. Muna siyang, SOP na siya sa emergency room, may gala. So tuniin na ninyo kay usahay kung makadungdong ko, tudloan tamog kung sa'y ginahimo sa doktor kung emergency. ang malimtan man gyud sa pag-istorya na sa doktor kay alangan ang iyong pamutana sakit sa kutok-kutok. Alangan mga tukog pulso nimo. Pero dili sa doktor sa kanginan, itudlo na ko sa inyo. Kung unsay mga simptomas,
Ang kinahanglan ninyo may balaan sa balay pa lang 0909-524-3830. 55-year-old, dati ko pasyente digo pero check up ra. Karon sige kog spotting pero okay man, wala man kog gibatik, normal hemoglobin. Adto ka sa imong OBGYN ng aday. Kay kanay spotting dili na normal sa imong edad kay naposang naman ka. So kinahanglan jud ka gyud og kanang kuan. Kinahanglan jud ka gyud o konsulta sa doktor kung unsay rason kay cervical cancer, uterine cancer, dako kay nga mayuma, o kung diba na ay mga inunlan nito nga makuha sa una. Daghang kayo rason. So kinahanglan jud ka makita sa imong gynecologist. 0910-784-5378, 58-year-old, unsay causes ng banhod, papanging sa right. Usually na atake sa kasing-kasing. Ikaduha na ay tumor tubo dili sa iyang dalunggan. Ikatulo naa siya'y arthritis sa iyang bukog diri sa iyang apapangig. Number 5, naa siya'y tumor dito sa iyang tutunlan. Number 6, na siya'y stroke. Daghang yun. Unya dili na siya may kuha sa istorya ray. Konsulta yun. 0909-524-3830. 32-year-old anak, balik-balik kalintura. Mahadlok pa check up, basin down ma-charge COVID. Ano sa'y tambal? Nang, baski sa doktor, ang lain-lain naman ko ng simptomas sa COVID ron. Di, may kabalo. Mag-swab test yung kagyon. Dili lang yung hadlok ng COVID. Ha? Kung dili mo magpa-check up, dili gana may bawaan. Kasi COVID na day na. Nagani ko yung pasyente nga paspas lang iyang pulso ba? Paspas lang yun. Abot og 110, 120. Ha? Paggawas di Jesus. Positive sa COVID na 0955-980-5994. Dok, og hinay pulso, unsay pasabot, og kusog pulso, unsay pasabot. Amo lagi na. Istoryahan na nato nag extensively, ha? Kanang thorough yun na akong pag-istorya sa inyo, sunod Lunes. Ayaw mag-miss. Maminaw yun yun. Bahala na mo, asa mo. Paminaw mo kung siya akong isulti sa pulso lang. Sa pulso pa lang. Ibawa na ninyong lisod ang sitwasyon. Mudagan ako sa doktor. Okay? Usahay ba? Ma-misdiagnose sa doktor, sa itabo, masamot inyong pulso. Pero tudlo na ko na sa inyo para dili mo mawirla, mapraning, unsa naman tao ni, oy, wala naman kabayo kung kasing-kasing. Ha? So, karon tunan ninyo unsay pulso ninyo. Ha? Unsay pulso. Paspas, unsabay paspas, unsabay hinay, ha? Para matudluan tag mo tama kay na may mga gadgets karon may galang mapalit. Ha? Sama aning akong gibutang sa akong pulso karon nga may baw-an ako siya kung taas akong pulso, labaw na mag-opera ko may gala. No? So, makita na ako ni siya. Makita niyo sa YouTube. Makita niyo ni. Napo isa ka gadget nga mapalit ninyo nga medyo mas barato-barato, kani oximeter. So, kana mo measure sa inyong pulso at the same time, ang oxygen nga mosulod sa inyong baga, ma-detect niya. So, kani siya, istoryahan nato ni siya sa Lunes. Ayaw yung mag-miss. Kung ma-miss man galing ninyo, tanaw ninyo sa YouTube si Dr. Kagapi. Ini sa Doktor sa Kahanginan.